Mihimo na karon og lakang ang mga kadagkuan sa Cebu City Jail aron malikayan ang posibleng insidente sa paglayat sa mga persons deprived of liberty kon PDL sa pasilidad gikan sa rooftop o baka building sa naasoyng pasilidad. Kini ang gibutyag sa tigpamaba sa Cebu City Jail nga si Geo Trey Blanche Alinio. Human nga usa ka PDL ang milayat gikan sa rooftop sa pasilidad pasado alas 4 kagahapon sa hapon ug mitugpa sa may simentadong karsada sa gawas nga bahin sa compound sa pasilidad. Matod ni Alinio nga ang rooftop sa ilang pasilidad off limits gayod sa mga PDL. Gawas lang kung adunay mga religious activity nga ipahigayon sa lugar sama sa tabo ni adtong tungura. Subay niini, gisuspenso na sa pasilidad ang tanang mga relihiyosong kalihukan sa rooftop samtang ila pang usbon ang ipatumang mga safety measures sa naasoyng lugar. Nasayran nga ang PDL nga milayat sa rooftop sa City Jail. Usa ka 25 anyos nga taga Barangay Labangon ni Dakbayan sa Sugbo og nagatubang og kasong may kalambigitan sa ginadiling drogas. Nasulod kini sa pasilidad ni atong Pebrero 11, 2020. Human miambak sa rooftop sa pasilidad. Dali unta kining gidala sa Tambalanan ang naasoyng PDL. Apan nakabsan gid kini sa iyang kinabuhi sa Tambalanan. Gayong gisuwayan pa unta og gunit ang PDL nga miambak sa iyang mga kaubang PDL. Apan giyong wa gid kini mapugni og gidayon gayod ang iyang tinguha. Ang atuang religious activity, ang atuang programa sa atong spiritual nila nga panginahanglanon mo po'y nahimo nga tulay nga mabuhat to sa atuang PDL nga niresulta sa iyang kamatayon. Ang klaro na ko, gibitan pa ni siya, no? Actually, ma'am, according sa itong mga PDL nga witnesses, sa itong mga born-again Christians nga PDL nga naa sa rooftop, kay nag-conduct sa ilahang praise and worship services, pagkakita nila nga nikat-kat ni siya sa atuang makeshift barrier, kay ongoing pa man ang construction. Kung makita ninyo dira, ma'am, wa pa ginamahuman ang atuang kuan dira sa taas, ang atuang religious area. So, gibira ni siya, kay nakita nila nga mo kuan man gid siya kanang padumudagan ba, so gibira siya pero too late na kay pagbira ni kat man gid siya naka adto na siya sa pikas nga area. Samtang gisalikway ni Alinio ang posibilidad nga posibleng moiskapo ang naasoyng PDL pinagi sa paglayat gikan sa rooftop. Pagpasabot ni Alinio nga way makahunahuna og ikya sa pasilidad sa paagi nga gibuhat sa maong PDL sa kahabog sa ilang rooftop paingon sa karsada. Kuno galing plano gayud sa maong PDL nga maghikog, wala usab sila manhunaan nga hinungdan niini. Sanglit kanunay man kini nga adunay dalaw. Sa pagkaron nagpadayon ang Intelligence and Investigation Division sa pasilidad sa ilang investigasyon kalabot sa maong insidente. Wala sa damo na kuan nga maikyas sir, kay wala sa siguro itarong nga panguna-una sir nga maikyas ni adto gid sa taas. Siguro diri ka sa kuan moagi sa mga area nga kuan mubo nga kabaw ka nga di gyud ka mamatay sad. Unsa man to siya ma'am kanang way bisitaan or according sa among record sir, naaman siya idalaw sir. So di gyud nato pa karon ma-determine kung unsa gyud naapod sa iyang hunahuna nganong nahimo to niya. Ang maong insidente sa paglayat sa usa ka PDL mo'y labing una nga natala sa pasilidad sa mahinumduman ni Alinio sukad sa iyang pagdestino sa pasilidad ni atong tuig 2020. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.